Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Malimot na siya usahay. Nga may giinit pa ba di ay siya nga iyang gibiyaan. Pagkaiwa naman ko dito. Manang, wa na nakatabang ni Lola. Ikaw ang sad-ani ining tanan, Dave. Kung wa pa ko nimo pamabdosi, dili unta di mahitabo. Ikaw ang sad-ani ining tanan. Ikaw, Dave. Iko. Boy, ito. Boy, ko. Boy, ko. Dili. Imi mag-ubanta sa pag-atubang nila mga pagsuway nga naabot karon nato. Dili ta magbuhi ay sa itong mga kamot. Lola! Duha na lang kasi mana o graduation na nato. May nalang gani kay watay klase. Practice na lang og paso. Dito ka sa eskwelahan ganina? Uy, gipangita na kas mga maestra. Kay usa ka sa mopaso nga may medal, Dave. Pero permi ko nakangwa sa practice. Unsa day plano nimo human sa graduation? Wa. Ha? Ganyan tagtrabaho. Maningo nga makapatukod bisan payag lang. Ay, ambot. Ang may nungdanong mao nga makasuporta ko sa panginalan karon sa akong pamilya. Maundang na day unya ka? Di na ka mo padayon og eskwela? Dave, ano kun kaayo? Unsa ko na lang imo pangandoy nga mahimo kang engineer? Unya na tingali. Di bitaw na mo dagan ng eskwelahan. Oh, hinuunusto ka. Dili mo dagan ang eskwelahan. Pero ang edad magsigi og saka. Dili magpundo, Dave. Mauligi. Pero sige lang. Basta kay maning kamot ko para sa akong pamilya. Madungagan na ba may puhon? Pero paso ba yakin sa graduation ha? Anugon kaayo? Kamu ni Emmy. Oo eh. Katapusan yatak na ako o eskwelahan na. Niya ako pag nanapalabyon. Dave? Ay, kitawagan ni Emmy. Excuse ako sang duulon. Basta may ipahimo. Alis ako. Sige, sige. Padayon lang. Kasayang kun muundang ka na sa pag-eskwela, Dave. Ano kun kaayo kay maayo ka og utok? Kung may mahimo pa lang unta ko aron sa pagtapang. Day. Ano, Day? Nag-unsa man ka dito? Sige ra mamog atubang ni Jenny, oy. Wa mo pang alimot, eh. Kaya ako naligo na kay ko singot diri. Paypayante ka. Ayaw na. Gusto ko maligo. Hakoti kong tubig. Sige, sige. Wala tayo pundo dito. Sige, kuhante ka. Hakutante ka. Gikapoy na kong pundo din sa gym, oy. Hatag kinus abata din ni magpuyo. Ang kuan. Wa pa ka mahibaw? Amy. Dave, misaad ka. Buhato ni mo ang tanan para nako. Pero unsa naman ni? Mabadi kinabuhi nga imong ihatag nako. Dili ni maong akong damgo nga kinabuhi, Dave. Amy, Day. Temporary ra bitaw ni. Makabalik na unya ta sa atong dapit. Pero sa pagkakaroon, ato na sa ning antuson kining dapita.
Pakalagkot. Alimuot kayo. Huot. Gutom. Wala ko makasabot sa kong gibati, dire, Dave. Magawas una ko din sa gym. Asa mo ka? Bisan asa. Basta kay dili ingon ini kalimuot kay huom kaayo ang dapit sa kadaghan sa mga tao. Oh, Nay, Nabati ka mo. ang unsa nay? Ang inyong panagsulti ni Amy. Nabati ta mo kay diha ra kus dool. Nagpahipi kus luyo sa atong tent. Nay. Ikaw na ya. Chismosa na ka. Kato na ka. Ay, giyagi lang ni mos pahiyom ang tanan sa. Pero nahibaw ko, gisakitan ka. Nay, Dave, di na ta mo balik sa kanita gipoy anak. ha? Ano man? Maulit tas atong probinsya. Mayuta nga kabilin si anhing tatay og nanay nako dito nga dugay nang wabati man. Dili kay dako pero igo gid nga katukurang bayo og katamnan. Mabuhi ta nga mugaway sa probinsya na kung magkugi lang gid ta. Pero nay, Dili man ta dato pero dili pa man di man sa tapagot man kung magkugi lang. pero nay, mamiya ta din eh. Di ba dugay na matang namuyo din eh? Oo. Tinuod na, pero di magud atong yuta dong. Karon, dili tinuod nga makapatukod patagbalik sa kaning gibarugan sa atong barong-barong. Kaya tinuod, gamito na basta iya. O plano na nilang kuralo ng baong yuta. Aron wa na'y makapatukod pag-usap. Unsa nay? Ugma na ang atong graduation. Kung buhay pa lang unta si Lola. Ugwa ni mahitabo na mo karon. Labing siguro. Gipalitan ako niyag nindot ka si Nina. Aron akong ipaso. Nay, nindot masad ng imong isulob ugma, di ba? Ngayon ka bang gani kayo pag sukod nimo? Ang ayan, oo. Wa matingali si Nina nga dili mo bagay na ako. Maugid. Yung anak gid kakagwapa. Pero hinatag. Biya na sa kanhing tag-iya. Gipanghatag sa mga nasunugan. Ang swerte nga naapil sa plastik nga sud sa atong bahin. Sige lang gud. Ang importante nga may kasulob ka ug angayan ka. Malipay pang tagya anak kung makakita nga imo ng kisulob. Lunya, mas angayan ka pa kay niya. Imi, Unsa? nakabati ka na tingali sa mga sulti-sulti sa uban may tungod sa yuta nga gipatukuran sa una sa mga nasunugan. Dilit na patukuran og balik? Tinuod? Oo, Kung sa imo plano? Dili na lang tabupuyo hangtod sa gym ni ining barangay? dili. Di na mahimo. Ilabi pa nga may umabot na tang anak. Kun mao, unsa imo plano, Dave? May nabili nga yuta si nanay sa probinsya. Mayroong ato na ta dito. Makapatukod na tagbay dito. Ngaway magbuot. Kung unsa kadak Kay kang nanay magkatong maong yuta. Mas nindot dito sa probinsya. Mas presko ang hangin. O magkatanom-tanom pag itag mga utanon. Bisag unsa. Bukid? Oo, bukid. Pero dol sa dagat. Tinuod? Oo. At ito dito magsugod sa bago natong kinabuhi. Ikaw, ako, uban ni nanay, ug ang umabot atong anak. Dako niya kayo og kadagan-daganan ang bata dito.
May doon man ko ng eskwelahan dito sa elementarya. O masakarak tricycle ang high school. Ang kolehiyo. Ang layo-layo kay na mas lungsod. Pero mga 40 minutos ako no bihayon gikan sa tuon niyang puyan. Maayo hinuon. Kay human unya na ako sa pagpanganak. Gusto ko mapadayon sa kong pag-eskwela, Dave. Hinaot nga dili na nimo idawat na ako. Dili, Amy. Paningkamutan ako nga makapadayon kay gud sa imong pagtuon. O kanay ako sa adi mo, di ba? O tumanon ko ka na. Salamat, Dave. Salamat. Dili na si ko ganahan tinikod. Samok. Libakira kayog mga tinanawan ng mga tao sa itong palibot. Kung makatutok sila na ako, muna pag karon pa sila makakitag patanon nga na mapdos. Mao nga, nalipay ko nga malayo na unya ta dinhi. May mo bang human sa graduation? Mamiya na dahil kita gikan dinhi. Ha? Congrats daan para ugma. Ikaw, Sab. Law maa. Human sa graduation. Tingalig dili na niya ta magkita. Ha? Nga naman. Adto na niya mi sa probinsya si nanay. Adto may dito mapuyo. Ay, mingaw na ko nimo. Walay sa mukha na ko. Mingawan sad ko nimo kay wa na ko'y samukon. Ug unta magpabili na nato para kigala dyan. Bisan kon magkalagyo na ta. Human sad sa graduation. Manlarga naman sad unya ming tanan sa Manila. Moapas mi ni Papa. Ato na sad ko dito mo padayon og college. Kini na mali among gihuwat. Timing no? Mamalik mo probinsya, kamisad, manlarga sa Manila. Magkalagyo lagitan no? Magkalagyo ta pero dili ti ka makalimtan dyan eh. Ayaw pa. Ay, wala kilakot. Siya, oh. Ilakon kay ikaw eh. Wala niya na ha. Kung tuwa ka na sa layo. Hinaot kay dili ko ni mo makalimtan. Kay dili tagit kay kalimtan bisan sa kadugay na niya sa palawin. I love you, Dave. Jenny. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!